Tikataw ang padayong gitambalan karon sa South Cotabato Provincial Hospital human kini na biktima sa food poisoning dito sa Tupi, South Cotabato. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer sa Tupi nga si Emil Sumagaysay nga nakasinati ang mga biktima og pagsakit sa tiyan ug pagsuka human kini mikaon og jelly roll ug yema roll. Duha pa lang sa mga biktima ang nakagawa sa ospital samtang giimbestigahan na sa mga health officials ang maong panghitabo. Kini ang ikaduha nga higayon sa food poisoning sa Tupi.